Mama! Ano titi sabong mo natin na ko? Sabong nga! Kat di ba pag itugutan na kami ni Miss Trami ti sabong, dati sip-sip-sipin ti alibubuyog. Kat nagado nga sabong dita! Awan lang nga rodan, nabang ko kinita. Ala na mama! Ada ayamot sabong ko! Ada lang nga rodan, kat nang kuni papatay parbangon nga kunana, nagimas nga sip-sipin ti sabong mo bakit? Inok mo lang! Gonggong! Apo na dito, nakadagdag kilman talabay mo, panunutan mo ti sabali Apin na kaungot ka no siya ti mga ti ado mama. Kino di kiti buryas ti mga ti ado kay ayaw? Sino ka talagang pudpud ng anak mo mama? Siya ko na di kiti buryas. Mama! Agamit akong di dalawang jacket, agyan di bagyong. Kahit kasano ka nakalamlamis mo ti danong di daw. Ada heater nagpaiso mama, nagdigos. Ngayon kasano nga rin nagilo Orel akong counter digger net ko. Papaayaban na ka no mama? Hindi man ayaban ni Papa nalpasan sa mga ginumon. Adan di mama, madawat ay ayam da. Ay ayam, lakayan da lang aro. Aman lang aro din, nagtago-taguan da mama. Tagu-taguan nga! Ika kami kitan Kita! Tagu-taguan nga! Yun. Iso malagay nga ibaga ni Gonggong nga gayam ka ti tagu-taguan takas na maganti lang Nakagbasan mama. Mama, Manalon ka din ni Papa, ti amok mano vlogger. manalon ka di mo ti Papa, tinanto pa mo gigdom ti kumpay. Kung hindi namin siyang nangig ko nga, ibagam nga imulan at tarong. Tapos itatay parbangon, nangig ko nga nalay nga garado ko na. Nakagbasan mama. Ay! Tatakala nakita nga daigom na nga tumbler, kita agman na niya karga na. Danong dedi mama. Imposible, dapat danong di eskwela yun. Lukatab kita. Lukatab ko na. Angutab. Kita man, Jin ti karga na. Niyala, danong mating kargat ito mama, nagbaling nga Jane. I-magic tumbler ka hindi kayo. Mama, di mo't agpaalan niyang ita? Wan, damdama, apay. Dumawatak man di spaghetti mama, nakita ka da spaghetti. Damdama, nagsaba pa. Alan mama. Uminom ka manin, pulutan manin, kurak tumot. Saan, mama? Domingo tatada, klasin no, bigat. Alan mama, ora di spaghetti lang. Sige, ikang kati spaghetti, spell spaghetti. Nakat pwede sa bali nga makan mama. Barbecue, spell barbecue nga ron. Dapay, sa bali? Shanghai, spell Shanghai. Anusak na kurnik na pulutan. Anak ka ng pu. Diyak kaya ti magipanranan mama, nagbanaw. Aman, dam na may wagwag mo da kita arak nga ininom mo. Anya ka dito 5K nga salian mama. 5 kilometers nga tara yun ta. Ay 5 kilometers, tamog nung 5 karton na Jin. Adakon mama. Ana, tatakala sumakbo, tapin na nga nan manod. Anya kaya tisidayon tayo mama. Baby back ribs. Wow, baby back ribs. Nang siya na mama. Gaputan na ima, sinaron agad. Mga mabalin nga linuto, ginatang ko. Da, si kapay mama.